Hi friends, ako si Kringkay and you're listening to Dili Ni Advice, a podcast where we talk about modern society and pop culture. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week. Tara na, unsa pay dugayan? Nakoy ingon, mga higala. Masaman. Nakalimutan og shoutout sa atong previous episode. Ay kaluoy po nila. Wala na shoutout. Kaya kita mga Pinoy mahilig ta magpa-shoutout. Una sa tanan, salamat kay Yayo sa pag-renew sa iyahang donation! Woo! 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 Kuan, kanang ani ni siya, kay moadto mo sa among sa among website, naaman ko'y option dito na GCash one-time donation. Napoy isa pa ka option for our international viewers na naay one-time donation. Pero naapoy monthly option. Kung ganahan lang mo, wala may pinugsanay. So, salamat jud kaayo sa katanang kalibutan. Thank you, Yayo. Thank you kay Yayo. Thank you kay Ayu. Unya, shoutout pod kay sa amoang bagong listener, Evan Blank. Nalingaw daw siya sa ato ang podcast. Naga-backtrack daw siya. Oo, thank you kaayo. Salamat kaayo. Actually, kuan man nato ni siya, no? Kaila man nato ni siya, Kring. Ay, kaila. Kaila nato siya, kay trainer man nato siya sa una. If you can remember. Trainer siya Yes, I remember. Trainer na siya sa una, sa atong workplace. Then, Halaka, oy. Then, he found our podcast. Siguro, because I shared or nakakita lang dyan siya somewhere out there. Diba? So, thank you so much. Sige, man tag-post. Oo, magsige bitaw tag-post. Kay, alam nga, dili ta mag-post. Kasi siya may makabalo. Lain pod kayo. Dili ta mag-post. Gani, di man din mo maminaw. Di man din mo maglasyan. Kanya, salamat pod kay Rina Blank. Hi, Rina. Hello. Nalingaw daw siya sa ato ang Bisaya podcast, sending hi from Utah. Taga Cebu daw siya, mong Bisaya siya. Thank you so much, Rina. Alalingaw ko sa iyang tawag sa imo ha. Crinks. Crinks. It's like crinkles. Crinkles. Yeah. Hi, Crinks and Darl. I also like Darl. Ayaw lang po, ikuan ka ng Darls. Pwede na tong Darl. Gwapo na ni Sharina. Darl. Pero ayaw lang mo tayong S. Pero gwapo tong Crinks. Nindot to siya. Ikuan na lang po na siya, kanang Crink. Murag kuan kink. Thank you so much sa inyo, ha? Oh, thank you, Jude Kaayo. And kabalo baka di ba nga, lahi ba ya ang Bisaya sa Davao, lahi po ang sa mga atong friends sa Cebu. Di ba? Lahi. Lahi ilang Bisaya, mas original, mas lalom. Kumpara sa ato, lalom. Pero para sa ilaha, mao ang normal. Oo. Kisa ato diri medyo naisagol Tagalog, naisagol English. So, dili na ta nila ma-blame kay wala man tay mahimo mo na ni atong culture diri. Og hinuon diha man jud atong ancestor siguro no sa Cebu. Kita mga Dabawenyo nag-migrate na siguro ng atong mga taga Cebu sa unang panahon. Gikapoy na siguro sa Cebu. Moto ni bali nog Davao. Ana lang good. Migrate ba? Maybe. I don't know. Or malay nimo ang kanang mga naa sa Cebu ni migrate pud na ang ilang ancestors as kung asagikan. I don't know. Murag ana jud. Actually dagan Bisaya is actually a language. I believe that. Kay dagan magud mo debate ana nga kuan na siya kanang tawag na kung dialect do ang Bisaya, but I don't believe that. Kay Bisaya is a whole language. Kay nga no dagan kay version sa Bisaya. Dahil ka ng Surigao nun nga Bisaya. Kanang naapoy Bulanon nga Bisaya. Naapoy Cebuano nga Bisaya. Naay Dabawenyo nga Bisaya. Di ba? Naapoy, dagang klaseng Bisaya actually. Naapoy ka ng kuan, ka ng mga taga-oriental na Bisaya, kanang Bisaya nga Minandaya, kanang nga na, good? Dagag. So, and language is defined as, like, language good, kanang dagan og version ba? Ang dialect is a version sa imong language. Ana, good?
Nya magstoryahanay ang usa ka Tagalog ug usa ka Bisaya nga tawo, di sila magkasinabot ay. Oo, so dili jud na siya dialect ang Bisaya. Kay lahi man jud siya. Dili gyud wala tay kanang there are no common words at all. Lahi magani ang ilahang kuan dito kanang libog. Libog na jud kuan ba. Malibog ka kung di ka kasabot. Gani og ilang langgam. Oh. Lahi ang langgam nila, di ba? Lahi pula tong langgam. Dili siya translatable directly, di ba? Kumusulti ka, uy, langgam. Ang Bisaya mo tanaw sa taas niya, ang Tagalog mo tanaw sa baba. Oo. Katawa ba? Tama jud ka. Oh, howda ni mo? Mo na to siya. So, wala lang, na-bring up lang na to. Kaya ni message man si Rina, nga taga Cebu siya. So, niingon lang po ko, fun fact! Ano ba? Oh. Trivia. Oo. Ano man na? Oo. Dili ko siya fact. Kaya wala mo ko kabalo kung Bisaya is officially considered as a language. But I just, in my opinion, I believe it's a language. So, yeah. Oh, it's just a fact in your opinion. Yes, a fact in my opinion. And if you want to debate, go ahead and debate yourself in the mirror. Yeah. In the mirror. Pag send mo message ba, kay para naapod mi basa-basahon, kamo ba, na niya naapod mi replyan. Gani, magana di mo, Dear Darling and Kringkay. Pina-Dear Charo ba? Ingana po na to pagkabasa. Oh, bitaw. With ingana. piano background music. Oo. Ingana, Jud. Korekong. So, korekong. Correctong? Kurikong daw to yun niya. Murag correct. Korekong. Ay, sige. Kuan ka nang shoutout po sa ato ang mga commenters sa episode 15. Uy, wala man sila na shoutout last week. Uy, kaluoy po. Nagapost man ta sa ato ang Facebook niya. Dito ta mag-post sa atong question, which was last week. I mean, dili din ni last week, 2 weeks ago man din ni. What instantly tells you a person wasn't raised right? Unya, ang ilahang mga comments kay, ana si Koy Blank, kanang di mo respeto og linya or proseso, kanang di kabalo mo signal light or hazard, kanang pinalabay og kwarta kung mubayad, Di ko ganana kanang na. di kabalo mo lugar og binuang, kanang di mo tahod og mga kauban sa trabaho nga higher og rank, kanang di mo tunol kung kaon, unquote. Hala, ingana akong anak, kanang mangayo ko pagkaon. Hatagan ko niya 1 piece or 2 pieces. Dili niya itunol ang bowl or ang bag of chips. Ana, good. Ay, siya mo punit. Oo, siya mo po ni kay dalo kay bahin ko nga, ayo pag-ana, kay dapat itunol dyan mo ang tibuok bowl ba or ang tibuok bag of chips or bag of biscuits o saba na, mo ihala ng puliton, mo ihatag si mo ha, dalo ba? Pagkadalo po. Kani pong kuan, kani pong kanang di kabalo mo lugar o binuang, usahay guilty ko ana ba? Oo. Usahay guilty ko ana. Labi na kung close na kayo ta. Oo. Lahi akong jokes. It's tawag ana. It's for everyone who only knows me. Tama ba ko? Oh. Pero kuan kanang kung imuhang mga kauban ang imuhang ginabinuangan, di na siya sa lugar, di ba? Nay usahay out of line ko kay feeling na ko close me dili di ay. Mo ba? Kaloy pod. Loy gani ko niya mabinuangan ako niya dili di ay niya gets or dili niya feel, dili niya vibe akong joke. So malain siya sa ako. It happened to me several times. Amo ba? Several times. So dili kita magka-friend ko eh. Koy Blank, I'm sorry. Offensive Koy Blank ni mo. Kung tayo na ako'y joke na basig ko offensive sometimes. Borderline discriminatory. Ang kana daw ana si Koy, kana daw dili kabalo mo signal light or hazard. Kulang ra na sa training kana mga jeepney driver ba. Walay signal light. Diretso. Di basig wala po'y signal light. Kubaw na mga jeep diri sa Tabaw. Wala na ni gana ba? Wala dili ka signal. Mo na ang uban na mangamot na lang. Mag-wave-wave. Di ba? Mo man na ang kuan. Wala lang na training og tarong no. Wala na training og tarong. Ikaw, Koy, mo sabot ka. Pero ang ubang gisulti ni mo, Koy, ka na-agree dyo ka na wala na silagi pa na ko og tarong. Kala di mo linya, hit kay nako na ba. Mabadlungan man yun na. Ako, dibi ako,
kailangan na justice ako ang kinabuhi permanente. Di ko pwede walay justice. Pag naay mo singit, basturyahan man gyud ako na. Bitaw. Oo. Pero katong Domingo kita ba ay naningit sa linya rin. Kalimot ako. Sa lechon. Sa lechon? Oo. Wala man tuyo Oo, nagpila sila niya, nagningit ta. 6 ka order. Pila. Wala man ta kabalungan na pila. Unsa man na, oy. Anak ko, tagpila gani, ma'am, siya. 99, siya niya ko. 6 ka order siya, ma'am, pila lang ta dito, ma'am. Naaday pila and we didn't know that. Sorry. Bitaw. Wala man ta kabalo. Kana mo tuyo og singit bisag kabalo nga naay linya kana wagi na gipadako og tarong. Wala gipadako og tarong. Mabadlungan jud na pag makitaan tamo nga naningit niya na ako na makatilaw jud mo og kuan kanang MC, Master of Ceremonies. Mao di ay namin ning anak karon pa ako kabalo. Uy, kaluoy pod. Karon na kabalo. Wow, today I learned. Amazing. At least no, mag-podcast na pa na sa once a week. Na po kay matunaan. Bitaw. Tinod ka na. Kani, kay Jonah Blank. Ano siya? At bang namo diri sa balay kay maglabay og basura nila sa ilang giparkingan. Diri ra pod sa ilang atubangan sa ilang balay. Wala man ay problema. Striktahan ni Jonah Blank. Uy, no, saan naman ka? Basig, Jonah, sabto nimo. Basig ting kolekta. Mo nang ilang mga basura, ilan ang display sa atubangan nila. Sa ilang naman atubangan sa ilang balay. Dili, bitaw sa atubangan sa inyong balay. Abi na ko gusto ko siya kay gilabay sa ilang atubangan. Sa atubangan naman po dai sa ilang silingan nga balay. So, usay problema, Jonah. Jonah, barani siya kalagot gamay ba ng silingan dira sa atbang. Nana siya kalagot diha. Na kalaban na daan, I'm sure. Sure jud ko. Natanaw nimo. Sure. Maglagot siguro na siya no kung iyahang gupitan ang ilahang mga sariling bulak. Kanang gigarden ang ilang sariling garden. Jonah, hilabtanon magika. Uy, sumag ka. Uy, basig na ay malain katawan na to si Jonah. Kailan naman ni si Jonah? Sure, may nga kalaban na niya. Na siya kalakot. Kani po do, si Jonah Blank po niya, siya, naapod ko'y kaila nga siya lang permi gusto mo storya. Abog ya po to katuat bag ya po to Angat ba ang gyapon? Grabe ni si Jonah, eh. Grabe kay magdumot man ni siya, eh. Dumot man di ay. Grabe si Jonah, bay. Maura to, salamat kaayo sa mga Marata. commenters. Onya, shoutout kay Absurd Blank. Oh my God, long time no see. Gani, naunsa naman ka-absurd. Asa mong gagikan? It's all your fault. It's all your fault, absurd. Ana si Absurd Blank, quote, dili need every week mo mag-produce og new content kay high quality inyong stuff for me. Thoughtful kaayo mo sa inyong ginabuhat. Ayaw jud kalimot mention og mga disclaimer kay ma-misconstrued mo sa mga jugoon nga tao nga mo react dayon without thinking first. Anyway, take pride sa inyong ginabuhat kay lingaw mo og content. Dili jud mo usual nga podcast kay naamoy substance og dili jud mo Pinoys. Og wala jud mo nagapander sa audience. Thought-provoking inyong mga topic og social commentary tas naga-research jud mo. Hihi, we love you guys, padayon. Unquote. Wala ka, oy, salamat jud kayo, Absurd Blank. We haven't seen you in a long time. That's a name we haven't seen in a long time. And it's all your fault. You didn't find us. Siya pa siya pasanginan. Because sa Reddit, manggo na siya nag-post sa una niya. Kay Bao, ang mga delete na ba, may makapost sa Reddit, ha? Yan mo to. Sad ka, no? Gani, kay every time mag-post ko, in a few hours or a few minutes, ma-delete akong post. So, I don't know, maybe it's just a policy that we're not following. I don't know. So, kana lang, dili lang po, mundang lang po, may alam, mga away mis taga Reddit. Lain po kayo, no? Dili, wala man tayo karapatan dara. Wala tayo karapatan. Sige lang, wala ko. Salamat kayo, Absurd Blank. And Absurd Blank, thank you so much. And as usual, we will, padayon, of course. Alright. Unya, salamat sa mga voters nato dito sa Spotify, na tayo poll dito. And our poll was, nakabalo ba mo nga gikasal si R. Kelly og Aaliyah when she was only 15 years old?
Unya, 75% says yes, poor girl, and 25% says no, what? OMG. Di ba? Naayo wala nakabalo. Mm. So, karon kabalo na mo. Gani. Namoy natun-an sa mo. We are also an educational podcast. Oh, daghan kay mo matun-an. Basig, madaog mo sa Who Wants to Be a Millionaire because of listening to our podcast. Malay ninyo. Uy, balato, uy. Mm. Alright, sa uluhan! Sa mga nagdilaab nga mga balita. Eskwelahan ni Pastor Kiboloy. Gi-raid sa mga walay batasan. Oy, Justin Timberlake. Arestado. Humanadakpan nga nagmaneho nga nakainom. House of the Dragon ning air na ang first episode. Og Jennifer Lopez. Asawa ni Ben Affleck sa pagkakaroon, gikan sila ang iyahang 2024 tour. Kaning gi-raid ba ang school? Oh. Ang school. Kani Jose Maria College man ni siya. Sa ato mga listeners na wala na kabalo nga naaday school kani si Pastor Kiboloy. Naani siya school na siya ang founding president. Dako ni siya nga school kung i-google na ninyo, makita ninyo dako siya na school, complete yun na siya from primary to tertiary. Actually naapoy doctorate yata na dira kanang graduate school. So na kuan ko ba kanang dili ko part or member sa ilahang church ha, to just a disclosure, pero wala ko kasabot ba nganong pwede din na buhaton sa ato ang own police sa ato ang own police ba, or I'm not sure if it's police or SWAT or army, whatever it is, it's an armed group of people that went there and caused like scare dito sa ato ang mga residents dito og mga staff, and kasi naapoy mga estudyante dito no, kay napa may mga college students dito na wala pa na human, although humana na ang grade schoolers, high schoolers ug katong mga kindergarten kids, pero basig na pa yung mga college student dito nga nagaklase pa. I don't understand why they can do that in a school. Di ba kay kaya ako mahilig ko I have to disclose this kay kasi mo ingon mo nagpahod-hod ko, which is true, nagpahod-hod ko ron. Kay mahilig ko magtanaw ka ng mga World War II na mga documentaries, mga movies. Muna akong natoy point sa akong life nga mura na akong gina-consume na content. So medyo dili familiar ka ng expert, pero medyo familiar lang ko gamay sa concept aning war ba. Uy, wait lang. Uy. Oh, saman. Nganong gi-raid in the first place? Ay, wala po ko kabalo gani. I'm told that he has, the pastor has a warrant of arrest, and I don't know what case he has na nagka-warrant of arrest siya. But I'm just gonna, this is regardless kring no, kay wala mo ko ilabot kung unsay I don't care, Jude, actually, kung unsang kaso ni Pastor Kiboloy, kung unsang mahitabo sa iyaha or what, I hope he's safe, no? Kay tao po biya siya, pero kanang wala ko'y concern about ana. Akong concern is school manggoda siya kring. And like I said, medyo familiar ko sa concept, or dili concept, but on the surface level, I know somehow kung saan ang war. And as far as I know, sa akong understanding, immune ang school, churches, and hospitals sa mga armed conflict or incidents. Ano ba? So ako kasabot nganong pwede din na buhaton in this modern day and age 2024. Usa di ay, and I googled something, the Safe School Declarations. Safe Schools Declaration, launched in Oslo in May 2015, highlights the broad impact of armed conflict on education and outlines a set of commitments to strengthen the protection of education and ensure its continuity during armed conflict. Furthermore, it was developed between 2012 and 2014
and propose a set of actions that parties to the conflict can take to reduce the military use of schools and universities and to minimize the negative impact such use may have on student safety and education. So kung i-google na ninyo kanang Safe Schools Declaration, it's to translate it in Bisaya, dapat immune jud ang schools sa mga ingani. It's not a law, but it's like what's that tawag anak rin kanang Unwritten rule, I don't know. yes, it's an unwritten rule na dapat dili gyud hilabtan ang schools. Bahala gilabtan ninyo ang balay ni pastor sa asa siya nagpuyo or iyang mga asa pa ng uban niya mga I'm sure daga na siya properties no kay isa ba siya sa mga richest person in the Philippines in Davao. Bahala asa mo mga dito pero ayaw apila ang school. Nay mga bata dito. That's my concern. Kaya nga nung muadto man mo dito, lamia lagi magyaw-yaw lagi. Nga nung man apilon mo ang school. Sa school grounds yun, and sa main sulod. entrance yun sa school. Sa sulod jud sa Katong school. big gate. Katong big gate gani kring. Oo. Sa school, sa JMC. Main entrance nila. Dito sila nagkuan na ay mga nag-human shield, mga members sa church ni pastor para dili sila maka-enter. Mga residents dito. Moabot ba gyud dapat sa ingani nga pwede man ta mo adto sa asa ba na nagpuyo. I know one of his properties is in Tamayong, katong Prayer Mountain kay nakaadto na baya mi didto kay katong every Christmas na siya Christmas village lingaw siya sa Royan. So nakaadto na mi didto. Pwede man mo didto mo raid. Ayaw sa school na yung mga bata dito. Way batasan lagi ay. Lain. Way batasan. Ang ato ang concern jud ba? no kay ang mga innocent teaching personnel o mga estudyante gyud. Estudyante. Grabe kay mo maka ask for justice no kung naay mga conflict sa school sa US na mga shooting. Diba? Na mga shooting dito. Justice for one. Ana-ana dayon pero nahitabo na diri, although wala siguro, I don't know if there are casualties, pero I know for a fact na niadto jud sila dito. But wala mo ka ng, sa baoy, wo kasabot, I can't believe na nahitabo na in this day and age. This is not 1942, nakasagsagan sa war, or dili 1980s na medyo wala pa ni nabuhat ni na mga laws, wala pa social media. Pero nabuhat nila, I don't understand. Kahugaw ang politics diri. Wala ko kasabot. Yan naman Lain Akong concern lang jud kay ang mga staff sa sulod ug ang mga estudyante. Na may College of Medicine dira o College of Law. I'm sure naapa to sila dito at the time kay unsa man na sila di ba kanang nahuman man yatag kahuman ang mga grade school, high school, kindergarten. Kasi gani na pa na yung mga bata gyud dito kay kuan man yata to kasagsagan to sa recognition practices. Recognition practices katupong nga nag-uli og mga toga kay nahuman ang graduation. Wa ko kasabot bastos gyud, walay batasan. I don't care kung unsa inyong buhaton to ensure nga madakpan ba nito si pastor, and I'm sorry to say para sa mga members sa church. You just keep him safe para di siya madakpan, okay? I don't know what you have to do. I don't know if kung tinuod ba ang mga allegations against him, wala man tay kalibutan ani. But the fact is ning adto gyud ang SWAT man yata to from Region 10 and Region 12 gisulong dito sa school ni Pastor Kibuloy ang Jose Maria College. Okay, gipangita siya. So what if naay klase ang mga kindergarten students, ang mga grade school. So mag-instill lang jud ta og fear o chaos didto, ha? Wala lang. Lain mo batasan ba? I don't understand jud kung asa ingana sila ka demonyo no. Whatever the result is sa ilang pagpamugna ato, whatever the kana effect na mahitabo ato, basta kay mahitabo lang buhaton jud nila. And again, just to reiterate, ako personally, I do not care either way about Kibuloy. I do not care, pero we have to protect the teaching staff and the students from these shenanigans. Shenanigans jud. Kay wala ko kasabot na unsa to. Wala jud pulos. Wala pulos. Kadagag estudyante didto.
Wa mo kuyapi? What if nagka-injury jud or naay casualty nga ano jud kanang death? What if lang? Okay ra na sa inyo ha? Dili na pwede oy ano na ninyo usba ha? Paminaw mo sa kuha. Lain mo batasan. Hoy, paminaw jud mo. Nya napadyoy ka ng mga di ba syempre na may mga haters jud dili man na malikayan. I love her si pastor na po haters. To mga haters no murag sige open nyo yan dyan pasukin nyo yan yung school na yan murag nga para jud para keyboard warrior kayo ba para lang jud na mo'y ma-comment wala mo naguna-huna ba nga naapoy mga bata didto. Wala Diba? gyud naguna-huna. Igura na nag-type. Type lang ba? What if imo anak ang nag-eskwela didto be? Okay lang na sa imuha? Na. Ko nako. Unya malahi tabi. Justin Timberlake. Arestado o manadakpan nga nagmaneho nga nakainom. Hoy, Oh, katawa ka. pili ba kay heavy kayo subject tapos yung Justin Timberlake? Ang GMA News ba? Kita ka tombo sa GMA News Wala. about kay Justin Timberlake. Wala. Ang gipost sila ang article na nadakpan si Justin Timberlake. Ah. Pero ang caption na kayo, bakit inaresto? Ang unsa ang bakwit Bakit? ay bakit inaresto? Oh. ang mga comments, bakit kaya? Unsa naman? Pati news station mag-clickbait. Bakit inaresto? Gishare ganito ni Senyora ba? Ni Senyora, ang caption kay, bakit kaya? Gagyo man siguro ni GMA News. Katamar ba? Gikan po ko nag-party kagabi iba na hangover pa. So, Gani. ikaw, Buang. kaya nga na nadakpan kay DUI. Unya, Oo. kabalo na ba ka? Ang ato ang opinion ani kay tato kay kas katanan no. Maka-afford kag driver, maka-afford kag Uber, maka-afford kag whatever mode of transportation. Mm-hmm. Pero madakpan gihapon ka nga nag-drive ka nakainom. Ano man na? Takul. Kala eh. What are you, high school? Kay mo drive nga nakainom? Ang kuan man gud kring. Ang US, stricto kayo anang DUI no. Kaya dagan na kayo nadakpan about ana eh. Oh, halos tanan. Siguro pipila lang ang mga walay DUI. Kamo, tama po bitaw na nga, dili dapat mo drive makainom. O isa pa, dato man ka Justin, ano man po ikaw nag-drive, pwede man ka mo hire o mo chauffeur. Gani. Diba? Nga naman. Bakit kaya? Nga Bakit inaluso? Tanawa, listeners, pangitala ko ng post sa ambot kung i-delete na ba na sa GMA News ba? Ang i-share nilang article niya nadakpan si Justin Timberlake pero ang caption kay bakit inaresto? Ana lang. Gitagani ko ni nakdak ana, gitag ko ni ana ba? Oh, nawala ko sa Facebook para makita nimo. Oh, mag-browse ko Facebook. Sa mukha na eh. Sa uban pang mga balita, House of the Dragon ning air na ang first episode. Kani siya guys si Kring Kai, di man siya gatanaw og House of the Dragon and I'm sure kung nagtanaw mo og Game of Thrones, nagtanaw na pod mo og House of the Dragon. Kay daghan man gud kayo memes sa akong feed. It's so funny. Wala lang, makatawa lang ko kay hype kayo siya, which is deserve man pod. Nice man jud ang episode 1. There might be ano kanang disagreeing comments with what I said na gwapo ang episode 1. Pero inyo lang gud na I'm just happy na ako'y makonsume na content. Because I'm so picky when I choose like series or TV shows or na mga movies. Maski daghan kayong choices, di ba? Mag-abri kag Netflix, mag-abri kag unsa ba nga app, HBO Go. Mag-abri ka maski daghan na kay choices kana scroll down gyapon la sige pangita kung unsay mo gusto tan-awon kilisod ka ayo ingana gyud ka na arte na gud ka. Mo nang may tabo. Oh. That's why I'm happy that this series is being created and aired kay mo ni ako mga ganahan manggod isa masking arte ko okay na ni siya ko ana god So naday naglagot ani di ay nga episode. Ginaaway ko sa group. Ay dagan bi ako groups.
Uy, isa pa, admin ko sa duha ka group ani. Ay Da. moderator ko sa isa ka group with 400,000 members. And then Amazing. admin ko sa isa ka group na medyo local kaayo, 50 members ka pin kay taga Davao ra tanan. And katong isa ka group nga katong daghan kay sulod, namadlong magugod dito kay daghan na suko nga dong wala nasunod ang unsay nakabutang sa book. Ana god. And don't get me wrong, I still liked it masking 3 times na ako nabasahan ang book because I like it. Ana lang god, dili man gud ko arte god. dili ko kanang OA mo banway kanang entitled kayo ba feeling nila kung nahimo ang show dapat masunod ilang gusto. Ana man ang bang tao. Dili sila happy. Gusto nila masunod ang libro to a T. To a T, yes. Mo na ang pasabot nila. Dapat sundon jud. Kaya underwhelming daw. But you just be thankful that you can consume content. Di ba? Bitaw. Wait. Pasalamat na lang good mo. Oh. Gibuhatan mo House of the Dragon. Oh, pasalamat mo. Kay mo, di ba, nagbayad na lang man mong Netflix, nagbayad na lang man mong HBO ko. So, kung wala na siya gibuhat, wala mo nasuko unta. At least nasuko mo. Peaceful unta inyong kinabuhi. Gani, peaceful unta, pero bored po ka. Huwag makikitanaw. Ana, good. Luoy man di ay ka, di man di ay ka mo tanaw kay wa man di ka gibuhatag perfect nga House of the Dragon. Oo. Nya isa pa, kuan man good ka nang dili man na gibuhat para sa imo. Gani. Gibuhat na siya para sa kalibutan. Okay? Para tanan tao makatan-aw, dili ta mga suko, guys. Okay? Okay. Ay mo say kasuko. Tama lang good, mga sapot-sapot lang parag sa pero dili pud nga para lang sa House of the Dragon, sapot na gyud mo. Sure ra man na. Guba na ilahang adlaw. Relax lang ta, relax. Onya, Jennifer Lopez. Sa mukha ni Jennifer Lopez. Uy. Kaya gi-cancel niya ang iyang 2024 tour. Daghan ba kayo to siya dates? Murag mga, feeling na ko, 50? 50 dates? What could be the reason? What could be? What could be? Bakit kaya? Bakit inaresto? Ngano bitaw? Ngano gi-cancel niya? Kay walay na malit. Mag-ticket. Walay na malit. Niliingon pa siya, suma, kay kanang personal issues. Kay, di ba, nagbulag ba silang Ben Affleck nga bago ra gikasal murag mga buang. O niya, moto niya dahilan, personal issues. But, wala siguro na namalit siyang ticket. I mean, matingala jud ko Feeling ba? na ko, Oh, feeling na ko walay na malit. feeling ni mo. Walay na malit. Okay. Recently, she's going viral manggod kay. Dagan kay ka na nagatanaw ba kog Sloan. Nagatanaw ko ka ng mga celebrity gossips kay usay ka ng board ko ana god tanaw no. Ay mo judge kay utro pud mo mga chismo sa mo mga panuha. Oh, may na biya mo diri ni advice ha mga chismis ra ba ni diri. Gani. And dagan apparently ni si J-Lo o ka na attitude issues. Ay, attitude issues. Attituding daw ni siya. Oh. Si ate chuding daw ni siya. Attituding. Uy, na sila term na Ate Chona. Ay, ate Chona din ang attituding? Oh. Yeah. Ate Chona, Nabi ko kailangan Chona nga attitude. Nakoy kailan na Ate Chona jud. Si Tita ba? Ay, dili na mao si Tita Chona. Lablab man na si Tita Chona na to. Pero nakoy kailangan Ate Chona nga attitude jud. Nakakaila. Oh, mo ni tong. Mumuhong ba murag na kadungog. Ay, wala na kadungog. Hong nang bisig. Oh, man eh. Ito na yung mga bit. Kinsa daghan kay kag nangabit na mga kuan. Katong mga bit sa kuan. Katong Oh. Saan ka, uy? unsa man na. Uy. Ay, nako. Okay. Walay na malit. Kay attitude kay ni siya. Feeling nako naay isa ka video na katong service person siya ba? Waitress sa isa ka restaurant. She personally served J-Lo one time and lahi jud daw siyang batasan. And another video said she serves in a casino as, I don't know, a waitress siguro gyapon or something. And then Ben apparently tipped everyone $100 each. Wow. And then
pag kawala ni Ben, gipang balikan daw ni J-Lo, tanan kita ga 100 gib cambio ag $5. Hikalain na nagbatasan oy tinuod na. Oh, palita na sa YouTube. Ala, Although it's a rumor, asa man ang source ana imuhang source be kay kana imuhang si nabasa Sloan ba? gani. Ay si Sloan? Dili. Okay. Oh, Sloan niya, J-Lo. Kana si Sloan pag mag-YouTube video na, di ba na siya evidence. So, tanawan ninyo, pakitaan ninyo, ang search query sa YouTube is Sloan and then J-Lo. Hikalain Makita na na naman ninyo. gibalikan gyud. Ayun siya batasan, Kring. Ayun siya batasan. Yang Mm. uban do kay kanang, ang uban na ato'y isa nga, katong masahista, nakalimot lang ko sa context ato. Basta na siya part na dili siya pagunit Oh, sa basta maglisod gyud daw ang masahista og masahe kay dili siya magunitan dapat sa ani nga part. Nakalimot lang ko pero pangitaan na lang lagi ninyo katong Sloan na YouTube video kay naa dito tanan. Sloan is Sloan. Okay, sige pangitaw na to na. Oh, aside sa Ate Chona ang inyohang ate, wala, dili man ni siya kanang nganong I mean, don't get me wrong, idol nako ni siya sa una. I love her songs. They're all on my playlist. Pero dili man siya kanang songer jud. Uy, nganong wala lang. Kring, Performer to be sa bagay. fair. Oh. To be fair, Kring, she is a very good actress. Good actress. Oh, Actress, okay. yes. Very good. Not great, but very good. Good for a singer, you think? For singer, no. No? Just good in general? Good as an actress. Okay. Actress. Alright. She can act. Ang ako apod kay, di ba, nagpakasal man sila ni Ben, bago lang, and then nagbulag na pod. So na siya attitude di si ate. Di gid siya mahimutang. She has to have like 20 husbands. Nga naman ang iyahang engagement ba, mura na daw siya si Kuans. Kisay tawag ni si Thanos. Kolekta na siya og sing-sing. Na-imagine lang na ko yung kamot ba? Na line-line ng engagement ring. Bastos sa pudanan no. Suton yun mo tanan ni mong engagement ring. Thanos na siya. Alright, magsugod na ta sa atong topic for today. What's our topic, Kring? Ato ang topic karon kay nakita na to sa Ask PH posted by Milky Blank. Ang iyahang pangutana kay, what's a common social etiquette in the Philippines you just don't agree with? And then ang comment niya kay, yung pag-invite ng kain, if you don't wanna share your food kasi napaka-konti na nga tapos i-share pa, bastos ka daw pag hindi ka nag-invite. O sa may masulti ni mo? O sa makarelate ko ani sa kumbana ba? Sa kumbana ko tay nako gusto ko nga chicheria. Tay boy bawang. Kaon ka pa maski dili ko gusto mo share. Ya mangayo man jud siya. Masakit ang dugan. Makarelate ko. We're not hypocrites. We should tell it like it is. You know. I'm sure na ay naka-experience ana. Kuan kanang murag criticism na bitaw siya sa ato kanang mura lang siya ambot ko unsay tawagan na reflex. Reflex na siya. Kay murag unsay alternative be kay ako personally dili pud ko ganahan sa tinuod lang mga daog kaon ko nga ako ang pagkaon para lang sa ako wala ko nag-expect na mag-share. So unsa may alternative? Ayaw pa nga. Dili ka nang tagdon gyapon nimo ang nikuan. Ay, sige, mutagat lang pa, di ba? Aliyo, tagaan ta mong technique. Unsa man? Ana mo? Sipon ko eh. Ala ba niya? Gusto ka? Ala ba? Gusto ka makaon? Pero nagkuan sa ka, nagsinghot-singhot sa ka. Nana ba niya? Gusto ka? O kuan, boy bawang. Di na mga yu. Isipon ko eh. Ana-ana da yun. Dili, ang ako ang naisip kay managad lang normal as if you weren't eating. Like, kumusta? Sagi ka? Maragana lang. Nabahaw na kakaon ka. Instead na mo. How about tubig? Nagkaon ka no, o cake. Uy, gusto kang tubig. Dili, basta mo na to. Final answer. Ang alternative kay managad ra ka as if you weren't eating. Okay? Okay. Onya. Unsa may mga... Napay isa dire. Unsa man?
from KYD blank, quote, yung bawal daw tumanggi sa pagnininang or ninong. Lol, kahit di naman kayo close, gagawin kang ninang TF. TF? TF? Oh, TF. The F. Ano siya? The F. Ano siya? TF? Oh. Bitaw. Nganong, bawal dili, ang ato ang culture na jud diri no kay ninang or ninong kadiretso, wala na wala na pananghid, wala na pangutana. Kay Kwan Manggod, actually, Kring, they kind of make it sound like a big deal. But the truth is, kung ikaw ang ninang, they say big deal na kay you're the replacement parent, ay na po doy. You're the second parent in case the parents die or unsay may tabo sila ha. You will be the one in charge of the child, mag-ana. But the truth is, ginabig din nila through that kind of notion, pero the truth is, dili dyan na may tabo sa imo ha, because ang sa day ng parents sa grandparents pa sa bata. Mo dyan ay unang mo salo actually. Next siguro is siblings. Like why would you ako ha, naaman jud ka na ako'y kuya, na ako'y mama, na po ko'y mother-in-law, na po ko'y bayaw, di ba? If ever lang simba ko palayo, Lord, nga maunsa ba ko, or kaming duha sa umbana, simba ko, kaya ingon ba siya, dungan daw mi mamatay. Kalain na eh. Nya Ingon siya, dungan daw mi mamatay pagka 101. How sweat. Ano siya? Katong gi-share na ko sa mga katong naitiguang sa India ba to nga namatay iyang asawa tapos gibangga niya yung sarili sa pader. Kaya nisunod na yun siya. Oh. Anyway, balik na sa topic. Kanang, if ever lang si Bako, nga na naitabo, no? Ang una jud na mo sa lo, is siyempre, mga lulag-lulo jud. Mo man jud na. Bitaw. Mo man jud na may tabo. So, kung kamo, ma-offend mo, nga maninang-ninong mo, tungod siguro na sa kuan Kring, not because of the huge responsibility ko, no? Pero na-offend na sila kay kinahanglan magud mo regalo. Mo na ang kuan. Mo na ang tinuod diha, di ba? Ikaw Kring, kung maninang-ninong ka, pila man ang minimum nga gift in amount, the cost? Ang minimum gift kay 300. Hi guy. 300 pieces. Ang personal kuan. Kuan nimo personal budget nimo. Personal budget 300. Ikaw unsa man? Ako, they rarely get me to be a ninang. I'm rarely asked. Really? I don't know, maybe they find me intimidating or rar, ano ba, rar. Dili, kabalo naman sila na kay anak. O daghan kog anak. Kabalo naman sila anak. O basin lang. Dili, it's to be honest lang po, wala jud kaayo naga-invite sa kuha maninang. And that's all right. I'm not offended or anything. I'm not sad about it. It's okay. So, okay naman. Pero, kung ako ang mag-set ko budget, I don't know. Cash, kapoy man mangita o kuan? 500. Gani. Kuan na lang, envelope na lang, no? Kapoy kay pangita og unsa may regalo. You don't even know the child. You don't even spend time with the child. Depende pod Kring kay kung tayo dili kayo mi close, then gi-invite ko maninang. Kung tayo lang niha, siguro 500. Pero kung, let's say, anak nimo, na ninang ko, lahi na siya nga storya, lahi na, sponsorship na siya, ako'y palit sa cake, ako'y palit sa kuan, na. Nga na, beta, atong culture, sa pamilya nato, kung na'y mag-birthday, matik, na adjun na'y, ako'y palit sa kuan, na man ta. So, it depends. It depends. Anong bawal daw tumanggi? Ug mo tanggi na. O sige, testingin ninyo og tanggi. Kay unsaon culture naman na nato ang ninang-ninong na pinadaghan na ninang-ninong. Sa mo, testingin ninyo og tanggi. Tagaan tamog technique. Ang pagtanggi ing ani kuan ka nang ing na lang di ka attend kay na kay trabaho. Pero ninang-ninong gihapon ka. Ana ba ako? Mao ba? Ninang ka niya, dili ko ka-attend. Pero ninang gihapon ko kay gilista naman ko. Ano siya. Wala na gid kay mabuhat. Once nagiingnan ka na ninang ka, you are on the paper. Napoy uban no ang style nila kay gina-invite nilang ninang-ninong not their close friends or family. Kuan. Ang gina-invite nila is kanang powerful or rich people in their community. To ensure big gifts. No? Amazing. Nga na pula sa kasal. Bitaw. Dapat ang kinadatuan ninyong silingan ng imong i-invite kay para matagaan mo microwave. Gani.
Pero wala man na nahitabo sa kuha hinuon. Tanan man akong mga ninang-ninong is kuan man to mga kuan ba kanang close ba nga family friends. Oh, ikaw next. Ana siya, bawal sumagot sa matatanda kasi matik bastos ka, unquote. Depende na sa actually guys, yes, this is a common thing in the Philippines, but dili ko affected ani. Like I can talk to whoever I want. Kung bastos jud siya sa ako makakita jud kog justice jud dapat. That's my personality. Maski pagka ng authority siya, dapat makakita jud kog justice. So, dili pwede na walay justice. Dili ta mahadlok i-judge nga, bastusan ni mo, mo patol man kag tiguang. Dili ta mahadlok mo ma-judge kay wala tay pakialam ani nga etiquette. Me in particular, I'm not afraid of this. Ma-label ko bastos. Kung bastos gyud siya sa ako, katong tiguang, makakita gyud siya justice. Gani. Justice League. So I don't care kung maingnan ko bastos. Kamo, naran na sa inyo, kung personality ninyo is dapat di dyan mo tubag, masking gibastos na mo, dawatan ninyo ang binastos niya. Niya ayaw mo tubag, ana ka simple. Pero kung pareha mo sa kuha, nga di dyan mo dawat kung bastoson ko, dapat mo tubag dyan ko, then game on. Okay, next. Another one, quote, yung pakikisama, forcing you to do things para lang sa pakikisama, disrupting your personal boundaries para lang sa pakikisama, unquote. Why would this happen to you? Kanang mga team building, company outing, I think that's when it happens a lot. Then remove yourself from the situation. Kani, bitaw. I don't know why people endure these kinds of things. Hawaai mo sarili sa sitwasyon, good. Kung yung ganahan sa iya, palayo. Lang good. Kaya ako transparent. Kabalo ba kasi ako transparent kay kung naong pag maglagot-lagot yun ako naong. Dili ko ma-happy sa imo ang naong. Kung di ko ganahan, di ko ganahan. So, palayo na lang ta. Diba? Balag loner ko tanawon. Basta kung dili lang yun ko. Lang good. Pero, dili, naan mga tag personality, no? So, I feel sorry for people who will be enduring these kinds of situation na kanang kuan jud makisama para lang yun sa ngalan ng pakikisama. Bitaw. Ginatry na ko remember ba kung nahitabo ba ni sa ako pero I never put myself in these situations in the first place. Maybe nahitabo na ni. The last thing I remember katong sa over 10 years ago. Dugayan ano? Okay, because I isolate myself very well. Onya moto. 10 years ago, company outing, nangadto mi og kanang beach somewhere sa Samal. Unya, lingaw na kaayo sila. Pero ako, naalang ko sa isa ka cottage all alone because I didn't like interacting with them. Wala lang. Murag, I find it boring. So, moto, I put myself alone in a cottage. Moto, I was all alone. Pero if you think about it, Kring, kung makakita ko og tao nga nagpalunli-lunli sa cabin, maglagot mo ko ana. I bet nalagot na to sila sa ako, ano? Maglagot ko ana, magtanaw ba ko sa man. You're putting yourself out of place. Oh, what a hypocrite. May pagbuo na lang kung ni uban gyud ato. As in. Ana na lang. May pa. Kay kung nikuyog ka, you have to pakisama, no? That's the etiquette here. Oo. Ay, So just remove yourself. So kuan ka kanang agree ka aning etiquette na yung pakikisama. Na dapat Oo. Dili ko kadaog. Dili ba kung dili lang po ko ganahan, di na lang kumukuyog. Ana lang good. Ako kay sultihan ta ka na team building sa una sa among office nga wa jud ko ni kuyog. Ana lang ka simple. Kay isa sa daylan na ko di ganahan kalaban ni sa office as in kalaban jud ni. The second thing is wa ko gisugtan kay buntis ko, dako na kay kugtiyan. So island hopping man to, so I cannot be ever there. Kay mga anak pa lang ko sa tunga-tunga sa Pearl Farm and Samal. So asa man ko anakon sa tunga. Di ba? Wala na lang. Ingana na lang kong buhaton. Pero di ko magpalunli-lunli sa cottage. Di na lang dyan kumukuyog. Kailangan man tanawon ng magpalunli-lunli. Muro itong gibuhat ni mo. Ambot nga nung niuban ko ato niya magpalunli-lunli. Roman di ay ko. Mura magkagatong kuan. I don't know.
Pero moto niya, dili na, I remove myself. I have done that very well in the last few years. Oh, niya. That's good for you. Yeah, thank you. Appreciate it. Anya pagkahuman. Another comment. Quote, pasalubong culture. Lakas humingin ng pasalubong wala naman pabaon. Unquote. Hoy, nakatry ko ani. Dili mi close. Oh. Unya, nakita niya kay naga-post ko sa ako ang social media account. Sa ako mga travel, ATM na mga pics ba? Na at the moment pics. So, kuan kanang ning PM siya sa kuha during my travel, and she asked me kung pwede ba daw magpapalit og longganisa from vegan, and wa na ko gi-replyan. Dili man mi close. Wala no? Ani, oy. The audacity. Wa maganita naga PM sa atong magulang nga serial traveler to sila. Wa magita naga PM na dalimig kuan niya. Nga magulang mga na to na close kay ta sa iya ha. Ya kanina hinuong bayanan ni PM sa kuan nagpapalit og longganisa sa vegan. Bye. Diyos ko, Lord. Social anxiety is afraid of that person. Well, si Zik Abella. Gani. The social anxiety is afraid of him. Gani. Grabe no, the audacity. Oh. Kanang ma-impress ko actually. I'm impressed sa iyahang courage to send you a PM. She did. Yeah. Grabe. Grabe jud. I can't get Di mad ba mi close? with that. Yeah, okay lang tato kring kung approach is ingani. Uy, pwede ko magpapalit og longganisa sa vegan, mag-Gcash ko sa imong Gcash. Kutay hatag na ko akong Gcash. Musenda yun. Musenda yun. Wala ko problema ana. Ang iyang wording dapat gitarong niya iyang wording ana. Oo, wala ko problema ana. Pero iya kay kuan. Mga jud. Mga jud bay. Giyon sa niya pagingon ba? Giyon sa niya word per word. Do you remember? I don't know. I don't remember it word per word. Pero just to paraphrase it, ano siya nga, nangayo manggod siya. Pili ko kay murag nag-post ko yata ato nga murag na malit na mi time for palit-palit ana god. Ni siya napaliti ko ling bi 2 ka kilo do ya basta specific nga longganisa daw sa vegan. Oh my god. Next, invited guests na naga-bring ng invited guests during occasions. Ako maglagot ko ani bay. Bitaw, ngano mo na mang-invite? Mayatag ka ng giingnan mo nga pwede mo magdala og +1. +1. Kunya magbut-but. Gani. But dagan kay ko kaila ingani. At the moment na jud ko kaila nga serial ingani. Serial inviter. And self-inviter kay usay di po siya invite. Mutungha siya galit. Kuya wa na. Oh, wala usay tagoon na lang na mga pagkaon. Uy, charot lang. Wala man ako niya pagkaon. It's a full circle back to the first etiquette na kada mangagda nga di ka ganahan mangagda kay dili ka ganahan manghatag. Bitaw. Full circle moment. Ayun ninyo ni Buhata. Let me cite an example. 2 weeks ago, farewell. Year-end party celebration ako anak sa iyang batch section sa class. Yeah. Welcome po ang parents magsama. Yeah. Ako yung na ato, wala magoy mo bantay sa akong young guest. So, dalunta na ko ang akong young guest sa party. Ni PM ko sa nag-organize ko pa, pwede po bang dalhin yung young guest ko kasi walang magbantay ana-ana. At least, ananghid ko. Gayahin nyo ako. Oh, okay ra naman ang hid. Gayahin nyo ako. Gayahin nyo ako sa liwan. Sa pagpananghid dito sa pagparty, ay dalo ng anak na walay magbantay. Bitaw, tama dyan na. Dapat pananghid mo. Gwapo man na, mananghid mo. Oo. Kaya kung di mo mananghid, wala mo sa budget. Di na ako nahinumduman. Dugay na pod kaayo. Ako ang 18th birthday. I can't forget the events sa ako ang 18th birthday. Oh, I remember that. Yes, you remember? Kay ang ako ang invited guest,
Nananghid siya, oy, na magdala daw siya iyahang uyab. Dalo niya iyang uyab. Ako nagduha-duha jud ko, hala ka, oy, hadlok man ko, oy, kanang makulangan gud ato ang pagkaon. Pero hunanan ako, ay, isa ra bitaw ni, amo to. O sige, dala na, ana. Unya, pagkahuman kay ang kining uninvited guest caused a whole lot of shenanigans on my birthday na naabot jud nga na Nakulong atong angkol. nakulong ako sa uncle overnight. Luya po to. Loy kayo. Rest in peace. Rest in peace. We miss ya, tito. Gani. Kuan man gud to no. Kanang bagagnaw. Hilason good siya niya. Kanang mga nakainom good ng mga tao, murag dali na lang kaayo masuko. It's all over the place. I don't blame the guy himself alone. Kay murag fault man pod sa ato ang murag fault sa tanan ba? Everybody is to blame, kumbaga. Kanang hilas lang jud siya na pagkatao na trigger ang mga hubog, pistilas kay ka makatan-aw na pak. Ano pa? Ako kay mo nang niin ko nga dili ko ganahan og maoy. This is because of the constant incidents that happen in our lives as kanang when we were growing up, dagan kay tag ma-encounter na maoy sa atong life. That's why pag mag-inom ko, if you can tell, dili jud ko moabot sa point na mahubog na jud kay muundang jud ko pag dili na nako kaya. Pag feeling nako isa na lang mahubog na ko, muundang jud ko ana. Murag mo rest sa ko, may namog tubig. Oo, kay kanang dili jud ko ganag maoy nga tao. They cause kanang crimes. Actual crimes. Actual crime kanang pwede jud ka makulong. Oo, pwede makasamad, pwede maka-injure. Dagag pwede mahitabo na hate gyud ako mga maoy bay. Kapila na nako na naingon diri sa podcast sa na kay plano nga ila-ilahon ko as a friend nga maoy ka. Ayaw na attempt. Dili jud ko sa imo. No, it's a no for me. Bitaw. Mo na kay utro po dato mga angkol maoy. Ato mama. Wala ba? Matrauma ko. You ain't gotta worry about that with me because I just fall asleep. Ako ang pong bana, kung mahubog, mainom man siya galing, he just falls asleep. Moto. Oo. Akong bana pod, pag mahubog, mamatay, mabanhaw. mabanhaw, mga after 3 hours. Sa ikatulong oras, nabanhaw. Nabanhaw. Oo, yan na lang. Dili ta magmaoy, di ta mangluba. Ano mga yan na ba? Dukam. Mangluba, jud. Alright, next. Kani, related naman ni kaganina yung pumupunta sa mga event celebration tapos di naman imbitado mismo ng celebrant. Related na siya. Dapat isa diri, dapat yung quote, dapat yung my birthday ang manlibre. Unsa may masulti na to na? Ako wala ko balon sa masulti na to ana. I mean, kung nangagda ka, libre ka. Ana good. Puan ka na. Dili na lang ko manghagda. Kung wala ko ikalibre. Kung wala ko ikalibre. Kay mo bitaw na siya custom dire sa Philippines. Bitaw. Kanang pag mangagda ka ikaw libre. Di na lang ko mangagda. Kung mangagda ko, normally what I do is kanang diri takaon magluto ko pasta or something ana ba. Mga nga na. Pero dili gyud ingon magawas sa palagsara na siya. Madlo ko makagastog dako basig ma-over budget. Bitaw. Next, quote, treating government officials and religious leaders as VIP in public spaces. I don't care about them. I don't even know who they are. Tinood man ni? Tinood ni siya. Tinood na Halang, tinood ni siya. Pero, bala mo. I don't care. Said, we strive to be apolitical here. If you are looking for political podcasts or political vlogs, there are many people who do it already. This is not the place. Okay? Yan Pero tinood ni siya. Tinood na? Tinood ni siya. Tinood ni siya. Tinood na siya. Napadi si isa. Quote, yung pag may occasion ay naghahanda kahit kapos sa pera tapos uutang just for that reason. Unquote. Grabe no. Kanang mag-loan ba para lang na ay ikahanda. Dili na lang siguro Ayaw good pa. Paghanda, kamukha mo lang siguro. Kanang lami nga sudan, isa ka buok.
Paisa man na. Oh, daga guilty ani. Oh, ayaw na lang paghanda. Dili jud ko guilty. Daga guilty ani pero ako, you already know me. Dili jud ko mahilig maghanda. Kay kung maghanda, kapuyan ko hugas plato, magmap sa salog after. Kay hugaw man lang salog after. So, di na lang ko maghanda. Not to say na naapo ko'y panghanda, handa, kay wala pod. Ating-ating ko si Darling, kapoy hugas, wala jud kay kwartaling. Inuod na siya. Pero actually, dili jud ko mahilig maghanda. Kay mao na lagi kapuyan ko hugas, kapuyan ko silhig, map. Akong ginabuhat kay gawas na lang mi. Bitaw. Tagawas lang mi mga on. Ana lang. Ang akong ginabuhat kay magpaluto sa akong mama niya dito sa ilahang balay sa atong mama niya dito sila ang manghugas ng mga hipos. Tekasan. Love you, mama. Uy, pero nga naman na yung mga tao na yung ani. Nga ka nang magkuan, maghanda-handa masking way kwarta. Gusto nila ipakita sa ilang anak. Maluoy sila sa ilang anak. Hala ka, kaluoy sa kong anak. Walay kuon, walay handa. Ibili handaan na to na siya, biachut. Actually, kita lang diri ang ana sa Philippines. Sa western countries or sa lain pang nasod, ang norm sa ila dito kay maggawas jud mo palit og kanang isa ka cupcake nya i-blow sa balay pagkahuman manglakaw ana lang simple kay tan-awon ba Cake lang. kita pay mag-ing ana nga third world country ganita no so kita pay murag hilason Gani. pero wala tay mahimo kay kung naa jud tao gusto mo handa sige i-G credit o i-G loan o sa panang loan diha sana mga loan diha Kuan. Ambot. Paluwagan. mga paluwagan, okay ra na. Inuha man ng kwarta, walay magbuot. Okay? Basta, pag mangutang mo, bayad. Gani. Samang ka. Okay. Quote, required makipag-small talk kapag may bisita ang parents. I mean, buti sana kung bisita ko sila, di ba? Kahit relatives, I hate being forced to put on a smile and entertain people. Unquote. Say, magilty ko ani. Nice times na kanang, na mo bisita sa balay na. Dili kayo ko feel no mag-entertain. Oo. Lain po, pasagdan mo siya sa sala, no? I mean, kanang bisita man sa imuhang parents, di imuhang parents na mag-entertain, ganun ikaw may mag-entertain. Di, kanang ako ang mismo bisita, what if? Ay, ganun mo dawat mga kagbisita. Kapuyan ko entertain, nanay mo anto diri mga yugpan. Uy, cream bread ya. Hoy! Ay, nako. Bitaw, uy, kanang dili ginako gusto pugso na ko akong anak kanang bitaw no, kanang nagilty ko kay katong katong nibisita mi sa igaagaw sa kumbana ba niya. Ang ako ang anak nga 7 years old little guy. Syempre mag-bless sa mga tita ana niya, maghag-hag niya. Dili siya ganahan ba niya. Murag late na ako na-realize na hala dapat dili na siya pugso na ingon anak kay pag uli na magbalay ana siya I hate that place. Uy kayo kay mga lolo, ay mga lula, mga Naingon niyo auntie. siya kahit. Luy kayo niyo nagilty gud ko ay tama di ay no dili di ay na pugso no kana mag-bless, mag-hug sa mga auntie na basically strangers in his life. So muna as much as possible no bitaw I will keep that in mind that I will not force my child to moto. Makatawa ko. Ningon jud siya. I hate I that hate place. that place. Traumatizing. Luwi kayo. Next. Niya. The most Filipino etiquette of all. Filipino time. Duha ka comment diri na Filipino time. Unsaon man nato ni? Di ko ganan anak pod. Kada kung mapansin mo ka namang lakaw ta. Ako jud ang murag kulit. So you can already feel that I hate people that are late. So ibig sabihin you hate me because I'm a chronic later. I hate you for like 10 minutes. Kanang dili gud ko kasabot nganong late ko perminti. Apparently, my brain's broken and I can't process time properly. So, I'm just Isa ingon. kuan Google. Magbuot kag diagnose ha. Kanang di ba diagnosed ko aning something dili na lang ko moingon because this something is not taken seriously. Apil jud na siya. Schizophrenia na iyang diagnosis. Dili jud siya taken seriously na diagnosis. Murag kanang kung naa kay ingon ana murag kuan ra man ka tapulan ra man ka ana good basta kanang I do my best mo matakog sa'yo pero for some reason malate
gihapon ko nya na-adjoy times nga dili ko makamatag sayo at all. Naay times na bisan pag mamata kog sayo malit gihapon ko for some reason I don't know. Kay tungod kanang dili ka process og time. Apparently Google says dili daw maka-process og time. Kanang murag ambot oy. Basta. And I'm not trying to excuse, you know. I know I have to be kuan. Sige, ibutang na to kay nga exception na lang ka sa kuan sa kaning Filipino time na etiquette na to dire. Etiquette ba? Pangita Etiquette. pa may naon na ng Filipino time etiquette. Filipino Yung time. words. Etiquette. Manay lami. Dili ko exception. Kanang naalang ko explanation, pero that doesn't excuse me. I should still do my best, however I can, to not be late at all. You know? Oo. Kaya ako no kanang kuan kay ko kulit kay kuan na. Bitaw. Dapat ta jud tay Google Calendar invite. Bitaw, tinuod na. Ganahan ko sa mga Google Calendar invite. Keep that up. Basta kanang wala ko basta. Wala may pulos kay na late man gyapon ka. Wa nag-Google Calendar invite ko na late mawagi ka kaadto no. Gani. Ay, nimata kog sayo, pero for some reason, wala gihapon. Ay, nimata kog sayo ato. Basta, dili na ko, I'm not excusing myself. I will still, do my best to be on time. Guys, kung gusto ninyo basahon ang full thread aning topic na mo ginadiscuss na what's a common social etiquette in the Philippines you just don't agree with, go to Reddit and go to the subreddit Ask PH and search for that title that I just mentioned. What's a common social etiquette in the Philippines you just don't agree with? Pwede mo mag-discuss po dito, mo appeal mo, sulod sa inyong entry dito, but much better kung musulod mo og inyong entry sa amo ang website. Bitaw, sa amo na lang ng website, i-submit nyo entry, eh. Vote in the poll! Nagaagda ba kag kaon sa mga tao? Maski sakit imong dughan, kay di ka gusto mang hatag. And the question. Unsa inyong mga kalagutan na common Filipino social etiquette? Comment sa Spotify, YouTube, ug Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na amo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan to submit your stories, to advertise, or donate for the show. Just like Yayu. Go to diliniadvice.com. Unya, mauro to guys. Salamat kayayu! See you next week. Bye!